Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ethan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Di Na Muli. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kaning sa kalalaki ka nagpuyo sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Ethan. Magpakasal na ta? Oh, Clara. Total, nanam ko'y trabaho. O, nasa ka. Kaya naman nato, di ba? So, what's up, man? Will you marry me? Yes, Ethan. Yes. Samot nga, di mo makibubata na bay. Kay busy ka sa trabaho, yung Clara po, utrong busy sa trabaho. Watuwat na tayo na ba? Dapat manganak, mo bay. Try yun sabi mo suka na minyo. Nya, papagir mo, kanak bisik usa. Nga libig, maabtan ng puulo na. Bay. Bay, nakulong tayo bagong project manager. O ba? O lagi, bitaw nga, mag-meeting unya. Hi everyone, my name is Nika, or you can call me Miss Nika, since I'm not yet married. I am your new project manager here. I know exactly how well the company is performing throughout the years because of you guys. I just hope that we continue to do our jobs well. Bay, wapas, Miss Nika, no? If you have any questions or if there's anything that's bothering you, feel free to reach me, okay? Nara ka always akong office. Kumusta ang work, hon? Mas busy ron, Han. Compare sa nilabay ng mga buwan. Grabe ka, self-driven ang bago namang manager ron. Trabaho, good. Mao ba? Mura sa dig sa amo. Tuodan, okay na mga bills din sa bahay, ha? Nabayaran na ako tanan. Oh, okay, Han. Thank you. Bay, dita. Asam da? Ang libre si Miss Clara na to. Isip celebration daw nga, nakuha sa nato ang target sales sa buwan na. Uy, mau ba? Sige. Sige guys, pagpili lang mo nun, okay? Drinks on me. Ethan. Ano sa'yo gusto ni mo? Bisag unsan lang ako, miss. Okay. Same na lang ta. Yay, bay. Wag na tripan kang Miss Nika na. Boy. Ikalihat to ni Miss Nika ba ya? Ibiin na ba? Total, imurmang magian ng iyang puyan. Ha? Basin o, di pangita na si Ethan sa iyang asawa, uy.
Ay, okay ra, miss. Okay ra. Pwede na ka i-agis imong gipuyan. Sure ka? Oh, sure, miss. Thank you sa paghatod, Ethan. Way sa pa yan, miss. Basi, kailangan ka magkape na sa sud. Ayaw na, miss. Pasinog, ipangitan ako sa kong misis. Mausad. Sige. Thank you, ha. Gikisan ko ni mo. Thank you, kiss lang. Good night. Sige, aris ako. Sa, kikisan ka? Shh! Nandiyan tingog mo. Madukan ka. Klaro lang kayo. Niibog rin mo si Miss Nika. Si Miss Nika, nag-text. Hi, Ethan. Basin available ka on niya. Kuyog talita. Uy. Bay. Sino bay? Ha? Wara ba yun? Abi na kog dili ka mo kuyog na ko ron. Actually, miss, once ako mahibaw kung anong nikuyog ko ni mo ron. Bisag nahibaw kong minyo naman unta ko. Ethan. Ayaw ka bala ka. Wala nagpuyo din isa kong apartment. Ako ra. Miss Nika. Nika. Nadugay lagi karon. Pasensya na, han. Nag-overtime good ko. Mao ba? Ni kaon na ka? Oh, yes, han. Mag-ilis lang ko, ha? Nya, mupaway na. Nag-text ko ni mo kahapon. Ha? Nag-text ka? Wa mo kinadawat. That's weird. Nahibaw kong nag-text ko ni mo. Wait. Pakita di ka sa kong text, ha? Di ara, Mo na kong gi-text ni mo kahapon. Mo ba? Wa mo kinadawat. Well, anyway. Unsa man? Drinks ta later? Bay, mutana ko ba? Unsa man giday ng inyong Miss Nika? Sa tinuod na bay. Mas naka-feel ko spark na mong Miss Nika kaysa sa akong asawa, bay. Okay ka. Puti ba sabot? Na-fall ka, Miss Nika? Murag, bay. Pero sa samang higayon, nakonsensya sa ko sa akong asawa. Yung saob na ni mo, ha? Nga, di mo pwede Miss Nika kay minyo mga do. Mangita na niya kung timing, bay. Ako siya sultihan sa tinuod. Ha? Mo bakasyon kag duha ka semana ko yung si Naomi? Ethan. Basin, ganan ka mo kuyog. Ha? Ba ako busy kaayo ka. O gali ka makahimo. Gisawayan ta lang ka. Lagihan, busy kayo. Pasensya, ha? Okay rahan. Nakasabot ko. So, enjoy mong knowing me dito, ha? Thank you, Han.
weeks date ang libre ron? Yes. Sa ato pa, masolo ti ka within 2 weeks. Ede, sulitan tinig maayo. Sultihan mo imong asawa bahin nato? Oh, Nika. Tungod kay nakonsensya na kay ko. Unsay buti may pasabot ana? Last na rin pa nakita ko to. Oh. Kaya gusto kong undangon tani. Ethan, Sorry, Nika. Pero sayop kini atong gibuhat. Ilabi na kay minyo ako. Ug ang pinakasayop pa gyud. Ilabi na tungod kay doon na ako na feel mo. Ethan. Nahibaw ko. Oh. Unsay naibaw ka? Nahibaw ko si mong pagginuang nako, Ethan. Tungod kinakabasa ko sa maong taxi mong babae. Clara. Next week. Di na ko ni mo makita pa din Ha? Unsay buot nimo ipasabutan? Nakakita na kong laing trabaho. Ug muuban ako ni Naomi. Oh. Ang tinuod. Nagtuo ko nga naaginipadul nga natong kami niyon, Ethan. Pero nasayop ko. Tungod kang tinuod. Dili ko straight, Ethan. O sa di ba kahibaw na ako nga nagbinuang ka na ko, mura kong naibtan og tunok. Mura bag, dili na kinahanglan nga mangita pa kog laing rason aron buwagan ka. Tungod kay gihatagan nimo nako. Oh, Ethan, tumboy ko. Og mas maayo tingali para nato nga undangon na lang ning tanan. Clara. Nasya kay ko gi-confess ni Clara nako. Nagkabuwag gid mi og ako naibawan nga nagpuyo sila ni Naomi nga iyang amiga sa una. Ug sa laing bahin, nagpadayon ming nika sa among relasyon. Og dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.